Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anday ta. Mayatan ti suot ko. Nataera kung iti dito suot ko. Sigurado. No makita nakmanan ni Kapitana Gina akras ka. Ay sus! Ay na, mayat Ay sapay kailiw kung makita. Enteng! Ay, inak makimiting iji munisipyaw. Agur-uray kanyak ni Apo Mayar. Ay na, Apo, nagbanglo akon. Mabangong mabango. Ay, kasanaw. Kat imbok-bok mun samot amin na dita bagim tay bang-banglok anangina. Kwa? Bang-bang lumot akong kunam. Apay nasken nga ibagam anangina. Ay talaga mo't anangina. Na! Daytan ti kanginaan alakok abang banglo. Oh. Sa nga ribok ti maysa. Na, parupan pa'y asa nga ribaw. Pudno, mate. Angam aguray ka. Ay, nagbangbanglo ka, ngam di ka mo't nagdigaws. Ay, nagwisik-wisik ka kung iti danom itay. Na. Gusto da jayan. Ay, Inteng. Awan sirbi ti bangbanglo no di ka mo't nagdigaws. Ay, aginagaw ti ang dod kan nabanglo. Anya mo tan? Pudno, mate. Naala, inka agdigaws, Inteng. Na, agdigos nga. Nagwisik-wisik ka nga rodin. Ay, ingkakit agdigusain. Apay, di ka mabain iti kasta nga angot mo. Na, ay, at least ada na banglaw. Ala, ingkakit agdigusain. Kan agpeles ka. Nakababain no di ka agdigaws. Ay, saan nun? Naglamin ti danom. Kung nagbangbanglo ang nga rodin. Enteng! Di nakrurudan. Na, Sige, ingka agdigaws. hey, digos. Na. Makapasuron. Na, agdigos ka. Tadi ka kat mangibabain. Ay, nalpasa kung anagdigos ba nang. Yan nanday pagsukatak. Na, kasta ka di tinagdigos? Na, saan mo't ba sa tabukot mo? Day tala ang matakyag mo ti binasam? Ay, nagdigosak nga rodin. Nay. Ay saan ang mabalin, Inteng? Ala, ingka agdigos. Ay, maladaw akong iti meeting Uray saan kan ang makimiting no di ka agdigos? Iyay. Ay, kababain kalaang ijay. Saan lang asika ti maibabain? Uray siyak nga asawam. Ibagadan taw, abaybayan ka. Bayam lata ata, ibagada ti kayat da. Anya ko ba? Ay, saan ang mabalin? Ala, agsubli ka ijay banyo, ta agdigos ka. Mutoy kit din ti pagsukatak. Ay, saan ang mabalin, kunak mait? Ala, umay kanta digusin ka. Digusinak. Apay ubeng. Hay, basta, umay kan, Inteng. Bantayan ka nga agdigos. Tapno sigurado nga agdigos ka. Dayta, tuyay. Nakasakdo akaw, niti pagdigos ta. Ay, mayat ba daw? May mayat mo't lang no agdigos ta itinal daw. Tapno ka na yun a presko ti bagita. Nang runa pa'y nabara ita ti panawan. Wain, isungarod ka na yun na presko ti bagay. Tainal daw, ti panagdigos ta. Mayat iti bagay. Lumag-an tirik na no kastaan nakadigos ta. Alang araw, tintagdigosain. Sige. Aginigod taman, tapno maikat ti kabkab. Antay, naitulod ko niyang ka laging kay di munisipyaw. Nasaya at mat. Nakamisot matantay. At dansamot kinagura na. Na, Damdamagak ngam di na matibaga. Sabi na ibay ako na. ay na, pinilit ko ngamen nga agdigos. Ngamen, binuyatan na laang iti danom dagiti saka na. Nalpaskat ka na. Ay, unay niyang kalintay. Ay, agasam, tamapan makimiting anak ka ang dod. Awan na antay. Awan ti mayat ang makiabay kan kwa na iti tugawan. Isumot la ti may babain.
imbag man, ta kaya't mo ti makiabay kanya Kapitana Gina. Oh, wan, Kapitan Enteng. Apay, di mo kaya't ti adda kaabay na. Ah? Saan man? Kaya't kula unay. Nang runano kasken ka pintas Kapitana. Ay sus. Wan met Imbag man, ta saan ka amadurman kanya makiabay? Ha? Ne. Apay ko kat nagbanglo kamot, Kapitan. Saan kamot ang dod? Tapno kadurman ka. Agyaman nakno kasta. Amom ka di, Kapitan. Adda nangag ko asayang kusang maipapankan ka. Kunada, akabutang mo kanu tinanom. Isoan na ang dod ka, Kapitan. Anya? Ngam, siyak ti makapanagnak asana pudno. Ngamin, nakabangbanglo kan tupay. Natairak pa ko Isuman! Oh, dito yan ti paradaan mi, Kapitan. Agyaman na kiti panangitulod mo kanya. Awan anya man na Kapitana Gina. Umay kanto pasyaran ije balayo Areglado, Kapitan. I-text mo na tano umay ka. Taag party ak iti native amanuhok. Ay na. Di uray man inaldaw. Ay sus, di pa ikat inaldaw nga agparty ak iti native amanok. Saan man Kapitana Gina? Puwira ngaw. Umay kanto sarungkaran. Sana balay ta ko namot nga awan asawam. Awan ti agungit. Awan talaga, Kapitan. Oh, alangarudan. Inakon aglugan. Agawid ka matan. Taamangan urayan na kan ni misis mo. Marituyang, nagpintasan day ta skirt mo Kasla kalablabamay. Ay, wun maray. Kalablaba. Kan kadigdegos ko pay. Madlaw nga raod. Madlaw ko man nga inaldaw kang agsukat, maray. Saanen akas idi awan week ti palda masuot mo sa ambo sukatan. Kanayon kami itan nga agdigos kin ni badung ka maray. Ay ka nasaya at ano kasta. San kami akaskin ni Kapitan nga ang dod. Kabuteng na nga raod ti danom. Ngamda kami kin ni badung ka. Ay, inaldaw ang agdigos kamay. Iso ka di nga imay ka dito tersinak. Ta ipakita managdigos ka. Ay, wala. Kun umayak mo't maki-istorya kan ka. Ala awa mo kidi aramidak ita Agur urayak la iti gumatang. Ala amaray. Mangirwar ka iti merienda. Ag merienda ta. Di kagdanag tabayada. Saan nga utang? Ay ka nagsaya atin ngay no kasta, maray. Adda kwartak dito, maray. Isu asigay. Mangisagana ka iti pagsangwan ta. Nyala soft brain kanda imas at tinapay. Paray, nakaisam ka, may tamasabit ka. Ayun, paray. Naggapuak man ije munisipyo. Kat ada na amok na pintas balasang. Ha? Balasang? Win. Nakto sarungkaran. Ay, kuyugan nakto Ay, ariglado paray. Nagpintas. Among ka di. Kuna na bang luak ka no? Anya? Kinusan ka nga agdigdigos, paray? Nagdigos kanayon na kon nga agdigos, paray. Itikas ta. Ada umasidaga chicks. Amom ko arag. Ada man ng chicks ni uncle mo. Chicks? Laklakayanan. Ag chicks pa'y laang. Kasta matikunan na. Nuadaman chicks na. Pagkukwartaan na laang ni Angkal. Uray basta da chicks na. Mamati ka mait. At utupan ti chicks day jay. Kitnusan nga agdigdigaws. Inkaminto ka no sa rungkaran tay chicks na. Agar aramid lang ni Angkal iti parikot na. Kuyugag to man namang sa rungkar iti chicks na. Tapengkag no pudno mo lang at chicks na. May isa ka mait tatabadaw. San mo na kuyugan?
Ang mga numairamraman ka lang iti agbalin na parikaw. Ay nawon maribana ang mamati ka iti imbaga. Ni batong ko amismaw tinag ko na kanya. Ni Kapitan kano amismaw tinangibaga ni badong kaaw. Anya? Ay na, marituyang. Anya ka di day tanga ibagbagam. Agar aramid ka lang itisan a pagkinaawatan da kapitan kan maribanang. Iso nga rod arimwarda ita. Tamapanda kano pasyaran tay checks ni Kapitan. Pudno nga ta. Wen maray. Isumot lagayam ang nagdisnodo ni Enteng ang nagdigaws. Imbis asigod kat pilpilitak pa'y. Sakat nagbayag pa ijeban niyo. Ta sinaysaya at nakanot ni nagdigaws. Sakat inusar naman ng taybang banglok ang nangina. Aw, makita maray. Kaya't asawunday ta. Apod no at chicks ti sarong karanda. Ay, ang mga numay sa laang mo't apagayam ni kapitan. Imposible pa'y laang mo't nga ag-checks. Mala, bay anyaw ta inton sumangpo ni badungkaw. Damagag tukun kwa na. Nupod no at chicks ni Kapitan ti sinarong karanda. Naimbag tadakan ba daw? Kumusta tay napananyukin ni Kapitan? Chicks kaday ti sinarong karanyaw ke chicks ni Kapitan. Saan mutan nga aminan ni parenting at chicks na? Friend na kanulang. Aya, anya tinapaliiw mo kadakwada. Basta naragsak damay nga agsarsarita. Kag napintas ka di jay babaay. Ay, na. Napintas Kursunada nga rad. Anya! Kurso na tam! Kay Dwayne, apay dakas ka day no kung nakakursunada. Ha! Dakas batong! Ay, unay kantuyang. Saan ko mo nga sawaan? Kursunadak lang! Apay ngayon may ka dito'y balay ka, wanti banang. Anda ka di bagam. Ay, sapsapulak ni Uncle mo. Nagdigos itay, nagbangbang lupay. Napanakla ijay CR, awan matan. Rimwar nga taantay. Ang mga nunapan naman yung sinarungkaran tay ko na ni tata ba nga chicks na. Anya? Unantay, pudnon sa nga da chicks ni Uncle. Iswa ka na yun ngagdigaws ka nagbangbanglaw. Ay, ti awanan bain alaklakayan. Ha! Sumangpet to lang tamakita na. Saan ko apastrakan ijay balay? Agnaudlangan ijayan ti chicks na. Ngumsan mo pa na panaknakan no pudnawan tay. Tinasayat, pankempay, no pudno talaga, wanusan. Ang mga no friend na laang. Sigon iti obserbasyon ko. Kaslapod no, mat. Ulay pay, pangkampay nga umuna, nupod na, wantay. Nay, sabali mananti kawas mo ita, amaray. Kan nadalus mat, sakit, nagbanglupay. Ay, talaga mo tainal daw nga agdigos. Kan siyempre, agpabangluak mo't Apay, adda ka di lalaki, maray. Ha? Lalakay? Ay na, Na, nagsayaat kat kumano at damaray. ha? Kayat mo nga adda lalaki, Ay wala, basta guwapaw. Ay maray, iti panagkunam nga ta, adapay mayat kanya agwapa. Ni badong mula ang tinaggusto kan ka. Ay, di kan agpantasya. Na, Ay wun gaya maray. Anya nga iti madamag kin ni Kapitan. ay kapitan lata. Anya kumangay ti madamag kan kwa na. Nga adda chicks na Ay, bayam daytan. Nariga ti mairamraman, maray. Nay, mangmangan kan, Enteng, di nak inuray. Imuna akon. Sigud mat nga aggidgid danta amangan. Itaman pa'y akanayon ka nga umuna amangan. Ken,
Kasla sa bali akanayon ti ayan ti panunot mo kadag ito'y Ay pampanunutak ni Gina. Gina? Katwan. Tay gayam ko a kapitana. Na, Iso nga ron adardarasak ti mangan, ta inakmanan ije balay na. Ta agaramidak iti kulungan ti patoken manok na. Ta agtaraken iti ado. Ta imbaglakano apagkwartaan na. Kasta ka de, Enteng. Iso adi naksinghan. Ta ituloy ko ti mangan. Ta inakon ije balay ni Gina. Apayan tay, imay ka manan dito'y balay ka. Agparparikot ka kadimanan kinianggail. Ay, kasla mamati aksa nga adda chicks na kwarog. Pagkunamay tantay. Ay, kasanaw. Inaldaw nga agdigos. Nagbayag iti sangot ti sarmeng. Kanayon pa nga agbangbanglaw. Kan masapol kano anaplantya ti isuot na. Idinto tako na naman nga agaramid la iti kulungan ti manok iti balay ti gayam na akapitana. Kasta ka day, antay. Ay, wan, kwarog. Kasla awan bibiyang nan kanyak. Umunalatan amangan. Kan maturugan iti salas. Kasla awanan bibiyang na kanyak. Ay, day tantima de, antay. Wine, madya talaga. Ay, saan mo nga itulok, antay? Lapdam ni angkay. Stuck on you. I got this feeling down deep in my soul that Enteng! Agdigos ka manan. Natural Taing kanto manan sarong karan ti chicks mo. Daya, awan tupay. Manipod ita. Jak kayatan arumwar kapay. Ha! Apay ngay. Padasem ti rumwar manan. Tasaan kanton apastrakan dito balay. Naa. Ha? Ay sarong karakla ang matay gayem ko a kapitana. Awan mo't madingar aramiden may. Agpatpatulong la kanyak nga agaramid iti kulungan ti manok ken pataw. Basta saan kan arumwar. Oh, Agpatingga ka dito'y kabildatan. Taiti ka nito amaamwak amapan ka ijay ile. Wenno umadayo ka dito'y kabildatan. Ha! Talaga asinaan kan. Anya. Awan mo't madingar aramiden mi. Agayam kami lang mo't kani Kapitana Gina. Kasta Uray awan. Ngamno si ka. Adda pa nagustom iti dayta a kapitana. Na- Nga uray gayam lang ti pangibilbilangan nakan ka. Kwa. Kwa. Sige man laangan. Palubusan ka man laangan. Ala, agawa am nga rod ti mangan tarumwarkan. Puno aya. Inalpas ako. Inakagtutbrasan. Sige, Enteng. Agawa am. Ngamjak kayaten nga agawid kapay dito'y balay. Ha! Ala, pumanaw kan. Alaam amin na nakawis mo. Yes. Amin agamit mo. Alaam, tapno awanan ti subsubyang pay. Ngamen, saan ka matan akayat? Di kan pagtatakunan. Ala, pumanaw kan. Anya? Apay ti kunam, kailalaan ka. Asan? Pumanaw kan, tapno awanan ti sakit ti ulok. Tapno awanan ti as-asikaswal. Anya? Kwa banang. Ilakok matan ti balay. Tapumanaw akong dito'y kabildatan. Ala ka, Kapitan! Nagpauyon ni Nanabanang. Ala, sulbaram dayta, abunga ti aramid mo. Ala, sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat yan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, June Red. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.